Christmas is in the air na gyud mga kapuso. Ilamin na kung imo makita kining gingerbread castle sud sa Osaka Resort sa Bohol. Sa kaanindot niini, pang Instagrammable gayud ang matag anggulo. Tulog ka mga pastry chef ang nagpaluyo sa pagbuhat sa maong gingerbread castle. Bound ang taas nga pasensya ug pagka-creative na human nila kini sud sa 14 ka adlaw. Ug karong buntaga, usa sa mga pastry chef nga proud taga Sugbo ang atong makauban sa programa dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Kauban na ron sa programa mga kapuso, Chef Marlo Lidot. Mayong bunta, good morning Chef ug welcome pagbalik sa GMA Regional TV Live. Pakigreet una sa atong mga viewers karon. Maayong buntag GMA Original TV Live. Dako na ko pasalamat ilabi na sa mga staff o ni Sir Mark Reggie, also with you Sir Nico and Miss Joe. So ang ako ang mahatag na dakong pasalamat ug pasidungog kining dakong oportunidad, ikaduhang oportunidad na ma-feature ug mahimong inspirasyon sa atong kaigsuonan Subuanon o Bulanon. As you were saying, this is not the first time, Chef, nga nabida ka namo dinhi sa atong programa. Kumusta naman ka? Sukad nga na-feature ka ni atong panahon pa to sa pandemya. Sir Nico, it is the key ang GMA Regional TV Live na dako kayo kasing-kasing akong papasalamat o paghatag og dako kayong pasidungog kaninyo, sir. Kay tungod ni atong unang higayon na ang ako ang artisan bread na nagsugod hangtod karon sa ikaduhang hugna na ako na featured tungod sa ako ang inspirasyon, Sir Nico, sa ako ang skill o yun man sa ako ang inspirasyon kanunay, sir, na magpadayon sa matag adlaw-adlaw na kinabuhi, sir. So I am very grateful for all the grasya, sir, sa Ginoo na mo'y kapadayon na to hangtod karon, sir. Sama before, sir, bread art ang atong gi-feature nga imong hinimo karon na sab gingerbread castle, dili lang gingerbread house ha, castle gyud. Unsa man ni siya nga proyekto, sir? Kining gingerbread castle, Sir Nico, is mao ni ang amo ang dakong project karon sa Big Grand Resort na naghatag ka nato karon og dakong attraction pinaagi sa akong mga kauban, sa ako ang pastry staff, inubanan sa suporta sa amo ang general manager Lorenzo Tang, na naghatag ka na mo og dako kayong successful na launching, dako kayong inspirasyon kani Sir Nico na maghahatag ka na to og dakong atraksyon ilabi na sa atong mga turista na makahatag kanila og pagdasig na makatan-aw sa atong mga creative o very original from Subuanong talento gyud, Sir Nico. Unsa may konsepto ani, sir? Kinsa may inspirasyon sab ninyo sa pagbuhat ni ini og mga pila ka adlaw man ninyo gitrabaho, Chef? Kani Sir Nico, gibuhat na mo ni og 14 ka adlaw na 16 oras ang paggama tungod kay sa iyang detalyado, sir. Detalyado kayo ang paggama niini sa pag-bake, sa pag-construct o sa pag-assemble ni ani Sir Nico, may gahatagan og nindot kay nga attraction ang combination sa iyang konsepto ni ani, sir. Unsay mga kakuan pod, Chef, mingon tag mga naagian yung mga challenges sa paghimo ni ining maong gingerbread castle? Ang challenges na mo ani Sir Nico, along the way, ang kaning pasensya gyud, Sir Nico, kay ilabi na aduna kami limited time to prepare, especially challenges also sa one of my staff na emergency case, so we have to keep push, we have to keep try along the way na mahuman jud. But grasya jud sa Ginoo, Sir Nico, before the timeline of the specific date, before the launching last November 25, nahuman jud in town, Sir Nico. Just to close this, Chef Marlo, message nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon. Sa atong mga kapuso, ilabi na sa atong mga kaigsuonan Subuanon, ang ako ra masulti, Sir Nico, magpasalamat ta sa labang makagagahong tungod ang kanitanan na atong naa karon iya karajud o pagpadayon sa kinabuhi, kay ang tanang mga pagsuway sa kinabuhi lumalabay ra jud, sir, o gugma pagpasaylo o ilabi na pagpadayon sa paggabot sa atong mga inspirasyon. Salamat. Wow, thank you so much for that, sir, og salamat sab sa pag-uban ka namo karong buntaga pastry chef na si Marlo Lidot. Salamat, Chef.
Thank you, Sir Nico.